Yo, mamungwi tabot taron. Kalaagman. Ini kita balik kita satu dati. Isto. So, naglaki na. Balik na pa tayo dito, no? So, muni, para dito sa una area, dito sa una. So, dito man tato gahapon. Dito. So, dito ka balik na pa tayo, no? Lubog, ito naglaki, yun. Oh, dantay ba nga kusog ulan gabi dito, no? Ambot lang, asa ko gahapon. Turagsoy. Turagsoy, isang nakatingla. Masayawan ang yawa din. Sige, ang sukol ay. Let's get ready to rumble! Nope. Kuas puyoy. Bruh. Put mo, doka. Doka wati. Ay! Pastilan ka dako. Awa. Awan. Abuktor ka brother. Gaya ng say. Hinaya magkabira eh. Kut, ano ka abot mo mo? Wait lang. Ako eh. Luhaan mo haluan ba? Kabuhitanan yan. Dapat nitian. Tingka palara. Nope. Cuma gelap dah. Puyo ang iba. Estilos ang puyo mga iklas. Ah. Puyo ha. Puyo. Puyo. Among dagumpis. Nope. Puyo, suara ku. Puyo. Gila atas puyo nih. Daghag gua. Puyo tanan. Puyo di tanan. Riya man sa pagprogram.
Sumakarong dito. Dah, okay nih, pantat. Kepantat gitu. Jadi pantat. Dah, tinggal dia berdua no. Belum. Ini ada logo tamak berdua. Sa mundo ko'y gagaan. Ah! Kuway! Kuway sa lapyoy! Ano na yung pantat? Jaki! Kuway! Puro na ipapan lang ah. Puyo! Poyo! Nakuha na yun, ganyan. So, iklaki uli na may. Bye-bye. Bye-bye. Bye, have a great time. Bye-bye. Buat ko iklaki oh. Grabe ka na iklaki. Grabe damo gid. Iklaki, ako lang. Damo gid oh. Sos. Kuway kalaki.